Gipasidunggan sa Traffic Enforcement Unit sa Cebu City Police Office ang usa ka driver sa motorcycle taxi nga bigukod sa sakyanan nga nakahitan ran patay sa usa ka 58 anyos nga pedestrian sa may Virama sa Dakbayan, Sugbo. Siya ang 35 anyos nga si Regner Casas ang gihatagan og plaque of appreciation nga gipakapinan og ginagmayng pahalipay. Gipasalamatan siya og dako sa kapulisan sa dako niya natampo pagsulbad diha dayon sa kaso sa hit and run nga misangpot sa matayon sa 58 anyos nga pedestrian nga nadasmagan diha sa may Dan Virama niadtong Hulyo 26. Misibat ang nakaligay sa apan giguko ni Casas kinsan nang inabuhi niadtong orasa hangtod nga naapsan niya kini. Mato ni Casas nga mipatigbabaw ang iyang kaluoy sa biktima atol sa panghitabo. Nagpasalamat mi og dako sa ato ang rider sa Joyride rider na si Regner Casas sa pagtabang sa ato ang investigation sa Traffic Enforcement Unit kay kung wala pa ni siya magpakabana possibly nagtagbaw tag pangita sa CCTV karon nagsubay-subay pa ta. Ang iyang effort na gihimo is angay gid panaminan. Minsayan ako sa mga kapwa nako riders na kung naay atay katabang sa kapulisan sa traffic or unsa ba na sa dalan, tabang ta. Kay walay lain magtinabangan kita rapod. Ato ang tabangan, ato ang kapulisan. Hilabi na ato ang mga traffic enforcers des kadalanan. Again, road safety is a shared responsibility.